Oy, sa wakas, last day of work na. Bali na tagtrabaho sa simana. Bagong environment. Pero sa di pa ta mulakaw no ato sa bisita no to mga kailad sa opisina. Kabi pa lang sa biro kay ta. Okay. Babay ko to oy. Babay. Babay diha. Okay, good luck sa tong journey ron. Sa kay last day of work na. Nya. Wala toxic itong ubang mga kaila dito, mga kubang trabaho. Sa batanda eh, namtala yung trabaho sa nagpuhon. Tapos ang kumustaon sila. Oy, Chard, gusto mo ka diya? Wow naman! Wow! Okay lang, last day of work. Oy, last day of work na. Chupa martir diha. O kung si trabaho, ano mo trabaho, alam. Ako, antay trabaho, so ay, sagsad din ba? Ay, mga flag lain diha. Oh, Chris. Resign na ka? Ay, may dugayan. Last day na ko ron. So, kamo, stipot lang mo diha. So, sige. Kanya hapon. Time out na ta kay. Nya, what tayo plano ron? Sa may budget. Oh, sige. 5 na. So, sa di pa tamad sa trabaho, no? Oh. Ito sa reviewon rin dere. Ang tingog pa dahil. Baba na. Click. Di man ni maklik. So, mauro good to. Time out na ta. Hoy, sige. Sus, kung kay bawa pa ka na, anong yawa na, sus. Tak na ni Sir, kay gabi kayo. Gusto riyan ni Sir, unsay mga sayop sa mga empleyado, ni si Sir na kay bawa biya, unsa gid ang tinuod na rason. Sus, may lang jud kaya na ni Hawa, gina siya, kay wagre siya ayo. Ay, naku, sus, may ginawagin na siya kay samok ka na siya, sige na siya panugo. Sus, mura dyan na manager. Naku, buto na hunaon kita para ba'y nakauna na niya. Ya, grabe kay madag mo manugo. Lupig pa para tag-iyag yun. Sus, hasta di dyan ko garahan niya. Mayroon din kay ni Hawa na siya. Sus, trato ka na niya yun. Grabe. Plinastik na kinakuha yun dahi. Sus, parabi-labi ginatuhanan na. Sos ko kay Baba mo na sa dakong utang dris kumpanya mo na ni-resign. Nagkato pa yung giutang, iya pag yung gasto-gasto at tugsum. Sa blan lugar nga tugong kung na tugsing na purigal sila ka na siya uwi. Mo na wag yung kukaw na niya sa What? Puros day ka ni-resign na sa sampagiro kayo eh. Wala ba gidig ang halin diri? Sus grabe ka sa ambot lang.